Ka-remember ka, di ba diri man nato gibilin to atong anak? Murag diri jud to, love. Gimingaw na jud ko atong bata ato ba. Sayop ang gud kaayo na to ba nganong gibili na to to? Karon, time na siguro na ato atong pangitaon. Tara, love, mangutana ta kay basin makita na to. Tara. Love, familiar ka ning motora, love. Hang tagtungod kaya ani no? Mangutana kaya ta. Sige, love. Tara. Tao, oh. Mangutanon daw nato ni. Dong, pwede mangutana? Ha? Isa kayo mo. Mangutana unta mi ba? Nangita man gud mi sa among anak 30 years ago na nilabay. Unsay pangalan nimo? Ha? Huwag ka balo. Love, muragan kayo kung paminaw sa iya ba? Ako pud gani, love. Gaan pud kay kung paminaw sa iya ba? Na, asa na kayo to si Brian, no? Gabi na ba yao? Sa na oras? Unta na to sa maayong lugar karon, basig unsa na to karon. Senyor, May untag makita to na to karon no. Tara, pangitaon na to. Tara. Isa utang na ta ni. Nay tao. Brad, Brad, oh, di mo utana. Kita mo diri nga kanang murag hamtong na nga tao ba nga gisi-gisi ang mga sanina niya basig nakakita ka. Na, pasensya na, murag wala ko ka bantay. Try dito sa Pikas. Mangutana lang mi sa Pikas, boss. Salamat, boss. Tara, tara, tara. Ay, pwede mangutana? O pwede. Basig kakita ka diri kuan ba hamtong nga tao nga yagit-yagit na og sanina. Basig makapatudlo ka sa mua. Kabantay kong naibata dito. Mukha mo to, dili mo to bata, tiguwang naman to. Basta gisi-gisi man kag suot. Oh, mao na. Hala, ako nga po. Tara oh. Kaluoy. Hala, mutana siguro taan ni love oh. May tao padulong ba? Sige. Pipi. Brian, oh, Nara man day ka diri dong. Sus. Tisa. Pamilyar man mong duha. Mama siguro mo mama atong imong inyong dad sa kalsada. Murag ikaw pod, familiar pod ka. Murag ikaw maguro to'y nagkuha sa mong anak. Sige kuha. Inyo man kayo nang gibilin sa kalsada. Mura ra na ginig iro inyong gipamilin. Isang klase mo. Naghuot akong dughan, love. Murag maujod siguro ni atong anak ba. Nak, nak, nakuha na nimo, nak. Oh shit, not good. Ay sa, ambisa na ako si Brian kay dito ta magistorya sa balay kay daghang kay lamok pre. Ay sa, sa, dito ta. Tara, tara. Banta ninyo. Tara, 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 Brian. Kabalo ba mo? Ka kanang bataa pinangga kay namo na. Kung usay makaon ipakaon na mo sa iya ha. Amuan ang gi paeskwela. Amo ang ginapakaon. Halos kami ang ginikanan ana. Gikan bata hangtod pagdagko. Nya, inyo lang. Yatag ka na namo, mao ni imong mama ug papa. Sakit kay sa mong dughan na galit kay yung panghitabo na mawala dayon ka sa amoa. Gipangga ka namo. Bahalang magkinaunsa, di ka namo palamukan. Nanay imong mama ug papa. Anak! Anak! Pasaylo kami, nak! Here we go again. Daddy! Daddy! Mami! Daddy! Ah! Mami! Daddy! Dili ninyo ko biyan! Ah! Ah! Dili na nak. Na-realize na namo nak ang gibuhat namo sa imuha. Tinaka na mo biya, anak. Ah! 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 Lesson learned, kung namoy mga anak, ati man lang yun nagtarong, ayaw good niyo i-abandon. Please support Team Senior, YouTube and Facebook. Salamat.